Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Sa Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kayang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pisos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in taon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw in taon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Ang apan wala siya mosugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginla nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, baniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kundili kamo mupasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Tapos si Jesus makasulti niining mga butanga, mibiya siya sa Galilea ug miadto sa Judea tabok sa suba sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagpakasala usahay tawgon sad na siyag utang ba mao na sa una kanang amahan namo sa akong mga apuhan moingon pasaylua kami sa among mga utang, ingon nga kami nagpasaylo sa nakautang kanamo. Nakaabot pa mo ana nga pinulungan?
Kamu bang mga hapit na sad ba? Oo, kana. Kaabot pa taan na ka dungog niya hangtod nga sige hag-educate sa mga pare dili ayaw ng utang pasaylo kami sa among ayaw ng utang sala pasayloa kami sa among mga sala pero ako gatubo ko utang ba gito pasayloa kami sa among mga utang ingon nga kami nakapasaylo sa nakautang kanamo ana no karon daghan kay gaaway tungod sa utang perting daghan ang gaaway kay ang utang paninglon gyud ang atong Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon siya nga pasaylua gyud ang imong isigkatawo sa kinasing-kasing kaning utok nato kun mao gani nimo pasaylo mag-ihap man doon naman ni siya counter di ba mao man ni kusog ang mo ihap karon gani inyo maganing ipon pila ka minuto akong humili ana niyam na din siya kanis father na ni sogod na sa dugay na sa kini mahumaron mayo ko kani mang utok mo ihap pero kung ang kasing-kasing nagay mo pasaylo di man mo ihap wa man ni siya quantity ang niya quality ba unsa man gipasaylo ti ka tibuok or partial ang kani siya quality gini siya mo na ang kanang kinasing-kasing nga pagpasaylo pasaylo ana papas gina so ini kapapas ana ang papel kun imong papason ang nakasuwat niya unsa may mahibilin ha inig ngano mo sa ning gidogo kung may Islam gilangaw namang pa murag hapit na gini ma-COVID siguro dahil gilangaw naman so unsay mahibilin inig papas nimo papel nya imo na sa tong suwatan nya imo na sang papason unsa man say mahibilin papel gyapon amo na ang pagpapas di ay dili partial kung ang kasing-kasing mo imo papas full gid na siya dili parehas ani nga binlan og jutay nya human mao dayon toy subay-subayon inig sunod na sa kasa ikaw ga pirmi na lang yug ka ana pirmi na lang yug ka hangtod nga din ajud ka kapugong ingon jud ka din ani mada tugay na kong inagwanta ani kari mo ay magkuan magsigi og ihap pagkaminyo nato hinumdum ka pagkaminyo nato di ba nasakpan ti kang buanga ka nakatusikuan imo man tong tiksan-tiksan ana nya karon ni 15 na lang ta katuig maulag ya poy gibuhat nimo pero ikaduha pagod-tagod iya lang to isumpay ka to primero o pag ika-15 na sus pagka 25 katuig na namasahilain yang nasakpan nga tiks-tiks wadyo ka muhunong buanga ka katong una na tong pagkasal tulo pa lang gani ka buwan nasakpan na tikang buanga ka ipasaylo lang iti ka hinumdum ka pagka 15 na to katuig diha na sa kay gikabuangan karon 25 na imo na sa ning gibuhat wadyo kay batasan muundang na taan niya ana subay-subayon na niya ana pero katulo pagutugod sud sa 25 katuig kanindot ana katulo ra na ka sa ang imong bana sud sa 25 katuig ini ka 30 na nasa na usa upat di igo ra sad niya karon unsa man ni ang gustong pahinumduman sa Ginoo nato kana bang kamao sad ta puslanan man gyud mo ihap ta naa magitay utok ang utok nato dili gamiton sa pagtimaan sa utang sa atong isigkatawo unsaon man timan-i ang imong utang ngadto sa Ginoo so ang ibutang sa imong hunahuna ang imong bayronon sa Ginoo nya ang imong ibutang ngadto sa imong isigkatawo ang kasing-kasing nga mohigugma sa imong isigkatawo higugmaon ako akong isigkatawo isip akong bayad sa akong utang ngadto sa Ginoo muna kanunay ginang moingon ang Ginoo hinumdumi kini di ba sa misa inig-ingon sa Ginoo buhata kini sa akong handumanan kanang inig-isa sa chalice ba igdayong isa di ba ang isulti na swari buhata kini sa akong handumanan kana bang inig-isa man ka sus gipakamatyan jud ko Ginoo
Angayan ba kung pakamatya Ginoo? Kay kanang chalice mo man ang iyang kasakit o kamatayon. Inig-isa, buhatak kini sa akong handumanan. Inig-isa na, timan igit, gipakamatyan ko Ginoo. Nya, kabayad ka na. Makabayad ka? Ang pagpaaga sa dugo sa Ginoo para nimo, makabayad ka na. Og di ka kabayad, di sad ka muhunong og higugma sa imong isig katao, kay bisan paghutdo nimong higugma ang tanan apil imong kaaway, di lang gyapon ta kabayad, bisan lang gani sa usa ka tuo sa dugo gikan sa lawas sa atong Ginoo nga nagpakatao. Di ta kabayad na. Kanang iyang pag-abli sa langit aron ta makasud og langit nga di ta maadto sa impierno, kabayad ka na. Oh, mabitan nang maingon ta, let us storm heaven with prayers. Gahilas-hilas lang ka. Ikaw, mo storm ka sa heaven with your prayers. Kinsa ragod ka? Di ba? Ay nalang pangambisyon, ana. Bayre na lang ng imong utang. Pinaagi sa paghigugma, pinaagi sa pagpapas sa sala sa imong isig katao. Mao ni ang gihisgutan sa unang pagbasa og sa Salmo. Kanang word nga alleluia, alleluia, unsa man na, kalipay o kasakit? Kalipay. Alleluia, alleluia, praise the Lord, alleluia. Maglipay ta nganon. Grabe kayong Ginoo. Ang Red Sea, ang dagat nga pula, iyang gibuak aron makaalabang ang mga tao nga gustong moikyas sa kamatayon. Nagmilagro ang Ginoo aron makaikyas sa kamatayon sa kamot sa mga sundalo ni Paraon. Gibuak sa Ginoo ang dagat. Mao nang naatay kanta nga, God will make a way when it seems there is no way. Doon na pa by way adto? Wa na. Dagat good. Niyag mo adto sa kasyuta, tuwa nagaatang na ang mga sundao. Sige ron, padayon ron ni Rib. Patyon ta mo. Hala, ana. Nya igsibog mo up times dagat man, dagat. Asa man ko ikyas ani? No way. Ana. Oy, gibuak las Ginoo. Karon na sad gipahunong na sa Ginoo ang pagbaha sa Jordan kay musud na sila sa promised land. Oh, kanindot ana no? Naay ali nga sapa ang Jordan. Nya kay musud naman sila sa promised land, gipahunong sa Ginoo ang pagbaha. Nya kusog ra ba kay itong tubig ato panahon na kay ting-uwan man to, pertig yung lisura tabukon sa Jordan. Gipahunong sa Ginoo ning agi sila nasad sa ugang yuta. Primero ang pag-ikyas ni agig dagat, ang sunod na sad ang pagsud na sad sa gisaad nga yuta, gipahunong na sang tubig. Sa kani pa lang ni ang kuana, kani pa lang ni ang kasinatiana, niingon na ang Ginoo, hinumdumi kini. Si Moises nagsigid og ingon, isuwat nis inyong mga bukton, isuwat ni des inyong mga agtang sa mga poste sa inyong pultahan. Nya mo na gituma nila aron lang gid sila mahinumdom giunsa sila pagluwas Ginoo, pero mga buangon lang yapon kayo. Sige lang yapog pakasa didto na sila sa promised land. Gipapahawa na tong tanang mga klases mga tao nga gihisgutan sa unang pagbasa, Hibusihanon, Hitihanon, unsa pa to, Amorihanon. Gipapahawa sa Ginoo nga wa sila magamit og espada, haron lang gid sila makasuod didto. Gipanghinginlan sa Ginoo, gihadlok sa Ginoo, nanagan, gipamyaan ang ilang balay, ang ilang mga uma. Uniha ang silang nisod mao nay nagpuyo sa mga balay nga dili sila mo'y nagtukod, nagsigig ani adto mga nindot kay mga tanom nga dili sila maoy nagtanom tungod sa grasyas Ginoo. Mo na nakaingon sila, sus grabe hagis Ginoo ana. Pero karon ang atong kasinatian, mas grabe pa. Ang Ginoo nagpakamatay gyud para nato. Mas grabe pa na, no? Nyawa na mo ron magpakasa. Ako wa na. Ay kano lingi ako no na imong tupad. Ingna nganong gahi man kag-o. Ay na kana ba. Nganong gahi man kay kag-o. Nya mingon siya, utro man sad ka. Ay na lang kung ingnang gahi kog o, ikaw utro sad ka. Mo na ayaw na lang paghingaan sa imong anak, ikaw kagahi gini mo o, kay utro sad ta.
Wa ko kasuguas Ginoong kasabi imong anak anong mga saba man gyud ka digahi sa kago. Ay nila nag-ipasas imong anak o sa imong bana. Usahay pa gani maunay pang inyong ginikanan. Ikaw ma ba gahi kay kag-o ingnan ti kang ikaon anak mo kaon gyud. Nganlan paggahig o may nalang ganina kay makakaon pa. Di na inon pa kanon. Ako yung pila edad sa imong mama. Siya nga, 80 na pa dir. Taas mo kina siya sugar pa dir. Niya, ang diabetic, bang niya mo, kaon ka, kaon na ng pan ka ng naang soft drinks, mo inom yun. Naku, paim na. Siya nga naman pa dir, naku, haron wa na kay badlong mo nun. Paim na, mas nindot pa na, nga mo inom siya maayo, kaya nga naman, kirig mang ginaiguman. Imo din siyang hapu-hapon, ma, I love you. Nadya pa'y soft drinks, inom na sa to soft drinks. Pan, imo, pan na sana. Sige, gap yun. Hangton mo piyong ang mata. Wala siya kay padlungunon. Yan, nagkahiusa pa mo. Di ba? Adi mo to? Kay total, 80 na wala. Bisag imo pa ng pugnag pakaon sa tanang tamis, din am ginakabot og 100. O makabot man, lisod na kayo sa tanan. Ay nalang nagpaantusag another 20 years. Enjoy life. Kay inig kawagtang na ana niya diris kalibutan, musod nas langit, wa na nay diabetes. Nganong nakasud mas langit? Kay nagpuyo sa gugma, wa in taon magsigig yaw-yaw. Kay kana ra bang mga ato mga ginikana, no? Kana magkatiguang na, mura na sag bata ang kabuot, luuran na kaistanan. Gamay lang nimong pag-ingon, ayaw na, ano, magbumbol sa mura sa imo mga anak ba ayaw na pagduaan ng wifi. Ano sa sila, di ba? Kamu dai dili mo ina anak dai anak mo sa edad duwang anak na tayo haluoran. Mao na ang resulta sa atong pagkagahig ulo. Di kita ka maumutan-aw sa atong utang, magsige nung tagtan-aw sa utang sa tuisig ka tao. Mao ni ron nga na-MCQ na hinoon sa ta. Di na maayo ang atong sakit na COVID nga simple kay nga sakit. Ako nang balik-balik ni maguwang lang ginig jutay sa subaw. Kana bang subawan ka ba? Pero nganong di naman ta kaayo ani, gasto naman tag sus grabe ha. Trillions of dollars ang atong gigasto para lang aning maguwang lasubaw. Di ta kaayo nga naman tungod kay sige na manggutag paninglanay aning utang. Sa sige, kwarta man kay gusto ninyo, kwarta man kay makaluwas ninyo, luwasan ning sakita pinaagig kwarta. Sige, tan-aw na tog maluwas ba. Mo na karon ni hangyo ta nga naon tatay healing and deliverance gikan sa Ginoo. Healing from sickness, deliverance from the power of the evil one. Nya ato ning isandig sa mahal nga Birhen Maria, palit mog slat, Mother Mary's healing and deliverance. Adi mo to. Daghan kay namalit karon, kusog ang halin. Ako sa gyapon silang tiksan, basig na malit mo kay gatuo mo nga mga ayo gyud ta sa atong sakit. Ang healing rabas Ginoo di ra ba parehas atong healing. Lahi ra ba ni siya healing and deliverance. Ang una niyang kuhaon ang kahadlok nato sa sakit ug sa kamatayon. Mo nang sa atong Orasyo Imperata mingon kita asa to? Luwasa kami sa kahadlok, kuhaa ang kahadlok namo sa sakit ug sa kamatayon. Kana giuna natong kuhaon kanang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Di na gani ka mahadlok makubid, di ka hadlok mamatay, ni epekto na ang healing and deliverance. Nya karon unsa may sunod? Ayuhon dayon ka sa Ginoo in his will, ayuhon kaniya sa imong sakit. Kahayron ikaayo sa imong sakit, magsige kang ingos Ginoo, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ana, kay kundi kaayuhon anang kahadlok sa sakit o sa kamatayon, inig kaayo nimo sa imong sakit, mo advance man ang imong utok, hala kanus akan imo balik. Naayo na ko karon, di baka nimo balik. Di na lang gyapon mo lang gyapon kag masakiton. Mas maayo nang
kanang nawao sa ang imong kahadlok sa sakit o sa kamatayon, haron inigbalik ana, moingon ra sad ka, pagbuot sa Ginoo og mahiled, okay, og di sad mahiled, gipakita na mas Ginoo ang iyang gahom. Kanilang pagkawagtang sa akong kahadlok. Na kining na naman tay halin karon nga ning abot naman ni siya 415 slots ang atong nahalin. Hinaot unta kining mga around 415 people nawa na ning ilang kahadlok. Kamo nakahatag na mo, nakapalit na mo og slot, healing and deliverance, pagtigom sa mo. Tag 1,000 naman ni siya. Ato ra ba ning birthday gift ni Mama Mary, September 8. Basing mahurot na ning September 8. Pero daghanap sa dani, 29,000 pa man 85 ang slots. Nabitay ni text ako, Pader, available pa ng imong healing and deliverance. Naku, 40 yung available 29,000 pa ni siya. Mamatay na lang mong pinalit, di pa ni mahurot. Pero mamalit sad ang tanang gadiboto sa mahal nga birhen, mopalit ani, malipay bitaw ko na ay taga dito sa gawas nasod ing siya Pader, di amami community diri sa Mother Mary, Our Lady of Fatima. Ako sa silang sangpiton Pader nga magkanabang sana mo hatag sila matag member ba. Oy, ning text na ako atong sa ngadlaw sa ako nya ning i-deposit Pader, di anak ko 15 persons. Di ako na lang naghihuna daan 15 times. May makani atong utok mo ihapon dayon. 15 times 1,000, 15,000 Ako lang inig text karon di ay 2,500 Pader akong ihatag gikan ni sa 15 ka tawo. Malipay ko dili. Why siguro. Di ka malipay basta mag-advance ka daan. Kana bang maghuna-huna ka daan ba? Gitawag na siya expectation. Do not expect, pero imog yung i-respect ang ilang generosity. Ayaw expect. Kag mag-expect ko nga 15 nga mo tag 1,000 labing minus 15,000 pag text 1,500 yun among natigom tanan pa kay tag 100 day lang hatag mingon ko oy kabati ana ko di mo appreciate kita kay kaning namalit karon ang ato na sa dinhing archdiocese utangan utangan ba kay gigamit sila sa Ginoo paghatag og grasya muna kami sang mga pari labi na gyud ko nga mao ay nagsigig hangyo duna sad koy bayronon nga paghigugma sa akong mga katawhan nga giatiman higugmaon gyud ta mo. I love you very much. Di ta mo ilisag madre. Pero mo higugma na gani kog usa ka tawo nagbudhi nako sa akong giutangan. Amo na secret lang ning usa. Nasipiat man noon. Kuan ba wa gyud? Wala gaduda sa mga naong kanhi father na gyud ang sekreto siguro. Gisa bago na to'y way sekreto. Pero ato la tan-awon ang Ginoo. Ang Ginoo may nakakita. Kinahanglan ang atong sekreto dili kontra sa Ginoo. Kinahanglan in line sa kabubutos Ginoo. Ug basipyat taganig perti na nimong daghanag sala biyai na kay murag wa na kamubayad sa imong utang sa Ginoo. Manindog ta mga utangan.